Presa nagmedyas ha. Presa nagkuloro. Yan nakabang-kabang. Uwan ginagmay. Lapok dinagko. Yes. Ano sa katanya pasiminto dere. Pasiminto nalig natin kwarta pohon. Bantay lang kang dana ka. Siya po di mo budoy. Ikaw mo, babe! Abang sa gabi, dito! Papay sinsiyo ay. Naka 2,000 yung mga sapat ka. Papay sinsiyo ay. Kung utol may trabaho ba, gamay rin ka 2,000. Ako na kong trabaho, 2,000. Pati. Paglakaw lang ay. Paglakaw lang. Ako ba kayo ba ang 150 abang sa Jigsaw? Ah, Jigsaw dahil Bayaran abang. disinutos, babe. Wala lagi yung sinsiyo niya na. Ari ako plitis pilahan. Wala lagi yung sinsiyo. Pila na. Pag motor lang ay. Gamitan na sa nao. Ako to mag-ulmi ay. Ulmi to. Yo, may adlaw yung tanan. Diyan mga katambal no, may hapon na day. Hapon na day taron. So, another day, another life, another blessing na sa no karon kay magtiwas may trabaho ni sir para katong among kuan sa pizza benching ko no. Sa BRS ni siya. Right. Ay mo na nahuman ni sir. Ako dire magtiwas ani. Wala ko naligo ron no kay natiling wheel lang gihapon pero sige okay ra gihapon na. Di ba gaw? Kaya og sige kaligo makagabok na siya. Tugnaw pod. Tugnaw pre na mo naligo. Oh. Matik na. Tugnaw lagi. Ano siya? Magtrabaho tayo nyo kaya para taas-taas sa gagi. Ako rin magtrabaho. So, pakita na ba? So, bawa na siya. Una, tanganin mo na siya kuanda. Kau ikaw, masking tip. Nada. Para sa iyang kuan. Outline na siya. Sa iyang kuan. Dari kuman. Sa kuan ay. Tanganin mo siya masking tip. Dara. Para iyang outline. Dari kuman yan eh. Finish product ka na. Kani. Ano siya? Kaya itang-tang mo sa masking tip. Limpyo na siyang gilid. Ano na siya burma. Ano siya finished product. So, trabaho na ta kay para mahuma na ni. Baro maglain yung tingog. Tagaw maghapon. Huwas. Uy, huwas. Kira ka dagaw? Pagamit mo rin yung zero? Kaya ako pagamit ka zero? Zero. Natay, si zero dito ay. Nagkuhan pa. Nagtuno sa lyre. So, practice na pa mayroong hapon og drum. Trabaho na ta kay para mahuman tagdali kay sige tagtabi ni wag gid maagi ni trabaho sa kudre ha. Man ako butang og tape mga gano tara. Ano siya? Ikaw man nagbutang tape ito pintalan. Ra ikaw magpintal butangan na tog dust. Kay ikaw man tog butang dust atong paughon. Ikaw man wala na butang buhat og buhat naman butang og tape kay napay daghan dire na daghan ay. Ano sa ning pintalan, bagdas day, kuman. Kita unta mo. Ako sa trabaho na. Kuman og pintal, ana. Man og pintal. Ewa siyang butangan og dust sa. Tangadog glitter dust. Tangadog glitter dust ha. Nao na siya. Butangan imo na lungagan ang tumoy sa kuano. Nature spring. Kadali ra kay pasirit. Nasa mo di mo gaway? Nagdas. More na siya. Ikaw mo na inato na siya kurmo. Ikaw mo nagbutang og sprinkles. Ayo mo siyang itak-tak. Tak. Mura mag-ajinomoto. Tak. Ikaw man. Ikaw mo siyang ibuwad sa init. Ayaw lang day. Sa landong lang ibuwad. Init na daan. Ikaw man nasa Tagaw. Sa Rimsit ha? Maghatod sa demi sa kanay motor ni master. Naayo na. Ang yawi gaw, ang helmet gaw. Mo sa nang hatod ang motor ni master. Suko magaso nga kuan lagi. Suko ka mga kamote riders gaw. Ay mo makakita gyud na ni ako. Kinigara sa skina. Ay gimog kuan jud, bolot-bolot. Bato gid mo kay sukan mo na ni ay.
No, nabalik ako sa shop no, nako diri. Klaro man guro. Ya. Man naman kog patod sa motor red oh. Na mapintal nagbalik diri. Magkano ka dumating? Ngayon lamang. So, magbahin sa tong daog gabi. So, kuan din no. Kuan ito no. Isa. Kuan ay. Shout out kang ating Christine, mama niya Idol Char no. Shout out sa imo, salamat kayo sa imong gihatag nga talent pay sa mo ano. So far, ikaw pa kuan kanang nindot og bayad. Nindot og bayad sa mga trabaho no. So salamat kayo te. So amo sa ning bahino na mong daog diri. Toke ni siya toke. So imo agawan na ikaw 200 ko. Kaman mo butag inana. Imo na siyang silhigo nagbalik ka na yung mga awas-awas nga dust, pixie dust. Di para itong gamitok balik. Sa kanay wala para butangan ay. Awas dugo, kilid. Way dugo, way kilid. Pero nga na. Pero nga, taya ka, mawas na, manahaw. Saba pa ng piste mo dahil. Eh, Ipabos lang. ipabas lang. Ngayon dali, tara lang. Kilig natin. Tiyag na suwa. Kilig natin, kilig lang. Ngayon na ako sa mong tawagan. Klaro, Shit! klaro kayo. Ikaw ni. Bibi na po. Nung mo ko sa mong tawagan. Kanino mong tawagan eh. Mananawa na ni mo. Ay, po na sig. Pero ako po diha. Pangusan ako kay maglisod kayo ay. Pag Ano kay TikTok na. Tanaw TikTok ha. Mo na ka. Sige na ko buhat og video gud. Say maglibog na jud ko sa ko i-title gid sa video gud. Ayan no. Arega karon. Usa kay title ko ani kong vlog karon. Ha? Ito lang pangalan sa amigo. So may Mitch Pial Alpi. Atay ay. Lisod ka. Nagkalisod ay. Nagkalisod yung pangitag title yun. Sa kay, bahala na. Kung sa'yo kung una-una i-upload, mauna ko yung title. Pare-ara po din ang bagong thesis yun. Oo. Yung title ka na. Title ka na magbagong thesis ba na? Proposal ba no? Propose title. Lisod yung kayo yung title yun. Saan ka na sa inyong relasyon? Mamo yung title. Wala pinakalisod mga ka. Ay, nako. Kaya sige, nagtukag na ikaw mo ya. Wala mo yung title. Uyan eh. Bahala na sila dahil. Basta kayo, kung sa kayo matitle na eh. Wala na siya. Bisa kunsa, di ba kaw? Ya, karon kay wala, magkuha na po ta. Mana mo kong pintal dito. Mana po butag das. Bali na butang og tape. Hoy, tabang tayo ka. Ya, kanang kilig-kilig chat. Padung na sa kulapo. Te, pwede ra ibilin cellphone. Balik ko na ako kung bayron nun. Ayo lang ako. Tara tayo, pila ko ata natin. Say hi sa akong vlog, be. Say hi sa akong vlog. Tro. Kante, isa ka. Duha. 50, 70, 37, 97. Keep the change. Unya, sobra akong kwarta. Hindi mo gibayad apa di? Sukli. Dili. Ya. Zaman. Ay, ako lang bawion nila ito keep the change ay. Maglakaw yun. Salita. Basta maglakaw na ko iguli ay. Ay problema na nito. Yo. Tena si CJ te. Ka CJ. Bede. Bete. Ate prank si Yoyo ah. Ngabot na ate lang nga bagi ra ta. Natog pa si Bubong, natog pa si Yoyo no. Suko ni buhi rin. na si Bubong. Di mo bangon? Ina na siya, aral na siya. Are na Marjoy. Are na mi. Ina lang siya nga, sunod na lang. Yeah, bye. Di man successful mong prank mga kay. Wala ni mata si Yoyo. Dugay na kami nagsabutan nga prank. Karon na mo gibuhat. Yay. Ya. Wala man si Yoyo de. Wa, sunod na lang sunod. Ato i prank sunod. Gaw. Go home na mo go.
Diri ko sir driver, trabaho po ulit ko. Salamat ka. Salamat sa upload yo. Tira mo salamat. Bye. Gayo ano mo sir? Good morning. Gaw. Libim, balik dito bro. Boy, mo pa yung sinabi. Oh. Ah. Ato ka, okay. Ako nang lugo ba? Oh. Nayawis motor. Ay, kapak mata na natog na bina. Mana mong letter cutting, mo ni output, napintala na namo. Ano dust. Ano siya? Oh, shout out yung Idol Charles. Salamat kay Idol sa paghatag sa mong pintal. Daray ang gipintal lang master ay. Hapit na man ang dartboard. Karas various kay ikaw tinatay, ikaw bayran. Oh. Yulman ay Yulman. Sorry na sayap na Yulman na dato Yulman. Tol mo anak, bungol. Kani dahil logo ni siya sa BRS. Ini kahuman na. Ay pakita sa inyo ha. Master ay bahalag tira na. Tagawan na ni mo gaw. Wala ko na cellphone eh. Biyaan yahak. Oh. Wow. Sunod ha ay naglimot-limot sunod ha kay kapag balik-balik ay. Let's go. So, mo siya tanan karong adlaw mga katambay no. Nabi din silang namin diri kairan sila ang master no. So, hangtod sa sunod higayon kita-kita tanyog balik ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, subscribe. So, mao to siya. Until next time, Gani TV ano out. See you.